Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, sa may buntag kanaton tanan. Kumusta kamon tanan og welcome sa atong pagkulo kabildo. Karong buntaga atong pagpanikay-sikay usab mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Unya una sa tanan pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanato og laing adlaw na usab karon mga suking tigpaminaw Marso 18 na ang pizza mga suking tigpaminaw adlong Martes. Ato makaigsunan nga mga naminaw og tan-aw sa tuang Facebook Live ug YouTube channel. Kumusta kamon tanan og sa ngalan ni Attorney Rofil Fernandez Banyo katuang regular anchor. Karong buntaga mga kasama ako lang unya ang kasamtangan ninyong makauban kasamang radyoman Benji Olpos Tanghian. Straight to the point. Kita lang una ang temporaryo magkauban karong adlaw mga suking tigpaminaw. Ito na importante kayo sab nga giasikaso si Attorney Rofil. Ato magkaigsunan ang mga naminaw karon kumusta kamon tanan diha. Ani ining adlaw nga Martes medyo mabugnaw ng atong kabuntagon. Tungod kay gabi kasamangkin nakaabtag kadlawon gyud ang uwan na. Antod kadlaw ng uwan mo nang uban ron mga suking tigpaminaw murag way lami nga kana bitaw nga way lami nga bangon na labi na og duna kay dog day mo nga asawa ba ka wala lami pagyapoy tanday-tanday ha. Pero kadtong nga mga dunay mga trabaho mga kasama katong adunay mga kanang naa nga mga trabaho sayo kay ni mata ha. Sayo kay nga ni mata kay trabaho ato makaigsunan usab karon nga mga naminaw naton tanan dire sa Sugbo, sa Visayas, sa Mindanao unya dito sa gawa sa nasod sad nga mga nagatan-aw nato sa tuang Facebook Live, YouTube channel ug sa tuang DYHP live streaming. Straight to the point. O karon mo taga rita sa tuang nga mga isgutanan, atuang nga mga isyu nga mga tokyon diri sa tuang nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Kanhi Presidente Rodrigo Duterte gidala sa clinic sa ICC Detention Facility aron mamonitor ang kondisyon niya sa iyahang panglawas samtang ang iyahang mga tambal napadala na usab sa dahig. Straight to the point. So at least mga suking tigpaminaw maayo ning kuan kay na padala na in town didto ha. Kanang nga iyahag yung tambal nga maoy iyahang kanang naa nga pagaimnon mga kasama no kay nabalaka man gud to in town si Vice President Sara Duterte og si kanang naa nga Attorney Harry Roque kay sila wa kuno sila makasabot sa tambal nga gihatag sa ani Duterte mga suking tigpaminaw dito sa kanang naa nga sa ICC ha. So muna nga tuwa ng hatagan og pagtagad sa datis karon na kuha na kanang naa nga napada na dito ang iyahang tambal. Samtang sa laing bahin kan Executive Secretary Salvador Midildia na kaduaw sa ikaduhang nga higayon ni Duterte sa detention facility sa ICC. Gihulagway ni Midildia nga ang kanhi presidente anaa sa in a very high spirit og gimatod pa niya nga gimingaw siya sa mga Pinoy nga pagkaon sama sa munggos, buwad og piniritong saging. Straight to the point. So muna nga kanang naanad ka kasamangkin ba o kanang naang kaon o kanang naang kanang kakaon mga suking tigpaminaw o kanang mga kanang naa sa tuag yun nga inato nga mga pagkaon mingawon nga dito moto nga ang kadtong atuang nga mga OFW sad mga kasama murag nagkuan sila kanang naang magnita sila paagi nga makadala sa mga pagkaon dito. Pero dunay mga volunteer na nga mga OFWs nato nga mohatag sa mao nga pagkaon ngadto sa kanhi presidente Duterte in town makasama kay nag-request in town siya nga ano sa makakaon in town ani mga pagkaonan yaw sa simple ra gyud kayo munggos, buwad og piniritong saging pero mo na nga ito ang mga OFW sinuo ni kuana ni volunteer na sila mga suking tigpaminaw nga ilahang hatdan dito ang presidente. Samtang sa laing bahin Office of the Solicitor General ni dumili sa pagdepensa sa gobyerno gikan sa giduso nga habeas corpus sa mga anak ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Tungod kini sa hugot nga baruganan sa Office of the Solicitor General nga walay jurisdiction ang ICC dinhi sa Pilipinas.
Straight to the point. Nanya unsaon man dinirong kalakiha kasamangkin ha. Unsa man di ini mahimo ning magsulisas ni baruganan ani ron ha. Unsa man di ini nga kanang nagpasabot ba nga kaning ni ang Solicitor General nagmahay na usab karon ngano nga ang anong nahitabo tong pagdakop mga sukindig paminaw ni kanhi Presidente Duterte og dayong largo dito sa dahig sa Netherlands sa ICC. Straight to the point. So muna itong hatagag pagtagad mga sukindig paminaw kay kuan dito kanang naang karon ni kuan man adi sila mo dipinsa na hinumduman nato nga ang kaning ni ang si Mayor Sebastian mga sukindig paminaw o si Basti kung ingon man usab si Kitty na Duterte mga sukindig paminaw nag-file dito petition dito Supreme Court para mangayo mga sukindig paminaw ani nga writ of habeas corpus so muna ang karon gitagaan og 24 oras ang DILG ang Executive Secretary ingon man usab mga sukindig paminaw ang kaning ni ang ato nga PNP gitagaan sila 24 oras sa pagtubag nganong dili angay hatagan sa writ of habeas corpus mga sukindig paminaw ang kanang naang ang anak ni kanhi Presidente Duterte. So karon niingon na ang Office of the Solicitor General kay kani sila mauni ang mudipinsa gid untas gobyerno. Mauni ang mga abogado sa gobyerno mga sukindig paminaw nga mudipinsa. Pero karon sa mong pagdupinsa nga dili naman sila, dili man sila mudupinsa. Di man sila mudipinsa mga sukindig paminaw, kay nagtuo ang Office of the Solicitor General nga ang ICC walay jurisdiction diri sa Pilipinas. O niya karon unsaon ta man unsaon ta man niro nga nahinayak na rabatog padala dito kay wa gyud usa man wa madala kasamangkin og kuan wa madalag pakiluoy sa ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang Office of the Solicitor General. Usa man wala nadalag pakiluoy nga kuan lang kanang nga depensa lang gyud kay kuan man kanang nga naa man tas tinuod unsa man kahay kuan gyud kaning ni ang rason nila kay matud pa nga nagtuo hugot ang baruganan sa Office of the Solicitor General nga walay jurisdiction ng ICC diri sa Pilipinas. Nan karon ya unsaon man ana karon nga unsaon man mga sukindig paminaw nga si kanang naang General Torre to naman General Torre mga sukindig paminaw iyaha man nga kanang naang iyaha bunluton gani unta mga sukindig paminaw presidente akan ni Presidente Duterte so muna ang kinsa may mo dipinsa ani ron si kuan dagway makadipinsa baka si General Torre ani kasamangkin ay nung duman na to nga sa isyo sa PhilHealth ang Office of the Solicitor General maoy ni dipinsa sa gobyerno sa isyo sa PhilHealth ba katong dito sa oral argument mga sukindig paminaw ang Office of the Solicitor General maoy nang mayon na nalipod sa gobyerno so mauna nga maoy nga bugar sa gobyerno kay mao man ang mga bugar sa gobyerno kaning Office of the Solicitor General oni mga bugar sa gobyerno in kaso dunay mga pagpatawag mga sukindig paminaw dito sa Korte Suprema sa atuang nga gobyerno mo na nga kinsa may atuang nga kuan ani Office of the President so karon ang kadton to ang duan ang kanang naa katon sa PhilHealth pag-transfer mga kasama sa 89 billion onya ang kuan man ato katong 69 billion man ang na-transfer aragyo dito mga sukindig paminaw sa National Treasury kinsa may nidipinsa ang Office of the Solicitor General mo ni kuan dito sa oral argument napunga-punga og maayo nakapunga-punga og maayo ngano man sayop man gyud to niingon ang kanana ang Supreme Court nga ngano man nga inyuha man ang gibalhin kanang 69 bilyones unya ang tumong sa pagbalhin kay kuno igasto sa Taytayan nga nagdugtong sa Gimaras Panay Negros nga Taytayan matod pa sa kanang naang Supreme Court mga sukindig paminaw nga duna naman ay budget how come nga inyuhan ng butangan og budget nga duna na naka-allocate nga budget. Straight to the point. Punga-punga mga sukindig paminaw ang Office of the Solicitor General muna nga murag natagam tingali ni kasamangkin natagam tingali ni sila kay sa PhilHealth pa lang daan natingi naman hilaw naman kay kinatawan muna giingon nga diha rang laay ana
Paminaw nako nakakuha na ron ang ganang Office of Solicitor General ba murag naliksyon na ni sila sa PhilHealth. Dito kaning PhilHealth gani nato ni Maes Guti wala pa ni matuki sad mga kasama og maayo gyud. Ani Atty. Rufil although gitikdol-tikdola ng Atty. Rufil pero sa to sang programa sa magabi usay ato sa ning kuanon unta apan nga kauman nga tungod sa kadaghan isgutanan na tanaw ha oral argument. Dito mga sukid tigpaminaw nahibaw-an nga ang Office of the Solicitor General maoy ni depensa sa gobyerno. Ipakita sa Office of the Solicitor General nga insakto ang gobyerno sa baruganan sa pag-transfer sa PhilHealth. Pero wa gyud kalusot sa kuan oy sa kanang naa nga sa Supreme Court. Giingnan gyud nga unya sakto na inyong gibuhat sa inyong tan-aw. Kamo ray kamo ray nakaingon sakto na inyong gibuhat ha. Sunan ka nga ang ilahang nga gihimong rason pag-transfer sa 69 billion nga reserve fund sa PhilHealth kay kana kunong ipundo kuno sa mga infrastructure nga programa sa gobyerno lakip na ang panay gimara sa Negros Bridge. Nya duna na di ay toy naka-allocate ato nga budget. Duna na naanay budget. Oy, una nga nakuan in taon nakapuliki in taon ang Solicitor General kaluoy pod in taon oy. So karon at least nitug-an na gid sila tinuod ha. Nitug-an na gid sila tinuod nga wa dako ha. Kaning ilang pagkuan ron. At least kanang matinud-anon sad mo kay isiluan biya mo sa gobyerno para pagdispensa sa tinuod ha. Kanya og mudipinsa mo bakak mo di man gyapon na kay pananglitan og dunay oral argument dito para patubagon mo dito Supreme Court makapuliki na dito kasamangkin og maayo. Mas labi silang kataw-anan ha. Unya kay nakahibalo sila mismo kay mga abogado guna kaning the Office of the Solicitor General mga abogado nang naa diha nga maoy mo dipinsa mga sukindig paminas gobyerno. So karon tan-aw gyud nila unsa may ilang gikuan ngano man nga murag nagdumili man sila sa pagdepensa sa gobyerno kay nakita nila nga ang ICC gyud lagi human mga sukindig paminaw ni withdraw ang Pilipinas sa ICC niadtong 2018 unya nitok effect na sa niadtong 2019 sa March mga sukindig paminaw ilahan nga giila nga wa nay jurisdiction ang ICC ang pangutana ni tambag bagyo kaha ang Solicitor General dito sa gobyerno kaninya dugay man to kay nasakay kasamangkin. Dugay man napasakay si kanhi Presidente Duterte sa eroplano gikan diri sa Pilipinas maingon dito sa dahig. Akong tan-aw ani, kanang nato pagduda lang. Posible ba kaha ang Solicitor General na nawag mga sukindig paminaw dito sa kanang Malacañang? Ngayon sa inyo nagbuhatak yung may jurisdiction? Pananglitag na nawag kinsa may wala mo tuo. Straight to the point. Kay kaniro no. Ang direksyon mga sukindig paminaw sa kanang naang OSG kuan man kanang naang kuan man gid sila di ta mo dipinsa ana oy kay punta kay balog ka sa mangkinbag ni atras sila tungod kay ilan na ning gipahimangnuan ba nga ayaw nyo nagbuhata ayaw nyo nagdada dito ari usa na nato kuanon sa Kortes Pilipinas. Wata kay baloko ni tambag ang Office of the Solicitor General nga ayaw niyo nagbuhata nga dadon dai nito ang presidente kay why jurisdiction ICC basig ni tambag sila ni atong higayuna pero wa gyud maminaw Straight to the point. Kana mat pagduda lang nato na diha ron kay karon tanaw tanawa ron ni kuan naman ingon adi mi mo dipinsa ana kani ihatag nato ni si General Torre mo padipinsahon nato ani dito Supreme Court kaingon na ko yung Office of the Solicitor General mga kasamang ken nga ulaw kayo nakahibalo nagutang nga kanang na ang way jurisdiction ng ICC dito kanang ang ICC dinis Pilipinas unya kanang nang atuag yun nga dipinsahan gyud nato dito nakuan na rabata nabuko na rabata sa PhilHealth nabuko na rabata sa PhilHealth nya karon mausban ta og kakuan ani mawad-an ang atuang pagka kuan ani kanang mga private nga mga abogado des Office of the Solicitor General kay madlog kitang mo nay balaod nya imo gihimo amo nang at least karon diha pa lang daan nakapatinud-ano na mo diha so mo na ngay butang talang og nitambag sila nya wa gyud patuo kinsa kay wa patuo ani kay grabe ilang gidali wa pa og mae ang presidente mga sukindig paminaw naa na silang poder pero magibuwa gani bisan og usa ka gabi usa ka adlaw na lang gipatulog diha sa diha sa kanang naang Villamor Air Base para nga makahuway ang 80 anyos nga kana intaw nga kanhi presidente wa gyud nganuman ilang gipaspasan og maayo para dili maka-issue ang Supreme Court og TRO mga sukindig paminaw. Straight to the point. So mo na diha rang laay ani ron.
Ining kabuntagon, murag doon na gyoy nanampiling na, ha? Doon na gyoy nanampiling ining kabuntagon sa Malacanang ron, ha? Unsa man, o sa nagsakto na doon ay mga ni-comment dito kasamangkin nga dili baka ha nagpalapad sa papel si General Torre kay nangandoy nga mahimong PNP chief, ha? Pero kana nga tuwa dili kay kana si General Torre doon na ranay amo. Doon ay gamando anak gyud niya ra. Kaya igo ra siyang ni sunod bala, igo ra siyang ni sunod mando, ha? Pero mo na igo ra man sa ni sunod mando kinsa may nagmando ani away lain. Ang ibutyag naman to sa DILG secretary nga si kanang Vic Remulla Jr. mga kasama kinsa ning upat, na kinsa ning upat ka mga tao nga maoy sa man tinuod baka to dili ba to edited kasamangkin ano ra bang fake news ron oy tinuod to, ha? Ang murag kuan tingali to niya kanang naang istorya ra ba to niya nga kaning upat ka mga tao mo nagpaluyo sa pagpadakop ni kanhi presidente Duterte, pero mo na og pulis karon nang nagkaserbisyo niya gisugo ra gud ka di tahod na lang ka unya lantaw sa nimo gipasaligan ka kasamangkin nya dunay mga pasalig diha di murag mainit sa nimuhang kuan na kana imuhang tingkoy og di nimo kuano na. Katong mga nagkuan ha. Katong mga kinsa kahay mga nagsugo ani mas maayo pa imong timo-timo lamog tinughong diha, ha? Atong hatagag pagtagad don mga sukin tigpaminaw diri sa pagpakiguban sa tuang nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Balik ta makasama diri sa tuang nga pagkulo kabildo ha unya ato ning hatagan og pagtagad ron kay kanang naang kanibang ni murag makakuanta makapanglingo ta ni ining balita mga sukin tigpaminaw nga ang Office of the Solicitor General nagdumili pagdipinsa sa gobyerno. So kinsa may mo dipinsa na lang aning kalakiha ron sa gobyerno mga sukin tigpaminaw nga gipatawag man sa Supreme Court. Kanang patubagon ma Supreme Court. Apan mo na ilang tubag nga dili mi mo dipinsa ana nagdumili ngano man. Kay gikuan man dito nga pero kani ato ni tan-aw na kay kanang Office of the Solicitor General niingon sila unsa may rason nga di sila mo dipinsa sa gobyerno tungod kay hugot ang ilang baruganan nga ang ICC wala na jurisdiction dinis Pilipinas. So mao na nga wa na may jurisdiction ato ang mapangutana kung atol ni atong adlaw sa pagdakop makasama posible bakaha nga ang Office of the Solicitor General nanawag mga sukin tigpaminaw dito sa Malacanang or kinsa yung gitawagan nanawag bakas pulis nga unsa man nanawag ba nga ayaw ninyo na og ikuan ayaw ninyo na og kanang naang idayon kay walay jurisdiction diri ang kana walay jurisdiction diri ICC kay ibutang talang og niuyon sa dang Office of the Solicitor General ani kung gikonsulta sila sa to pa mo cooperate sila kay niuyon man di ba pananglitan og gikonsulta ang kaning Office of the Solicitor General nga unsa man ni kanang naang ato na ni ipadala dito og largo si kanhi presidente Duterte kay pananglitan og niuyon ang Office of the Solicitor General sa to pa mo cooperate sila kawante kay kaila man plano. Pero karon nang hinaw naman, karon di man mo dipinsa. So posible baka nga gitambagan sila sa Office of the Solicitor General apan wa gyud manginano, wa maminaw. Straight to the point. Nan karon di kinsa may sigig isig-isig ani ron. Kinsa may sigig isig-isig ani ron ipadala dito. Makadipinsa baka sila ani ron kalakiha dito sa Supreme Court, muraga paminaw lagi nako ani, nakatulog pa baka story ani ron. Pero sa ako anang gikaingon makasama nga kana si General Torre pod ato apong respetaran kay kanang naang gisugo ra man pod siya. Gisugo ra man siya, igo ra sa ni Tomas Balaod. Pero nakahibalo ba siya sa iyahang gibuhat sad mga sukin tigpaminaw niya kaning niya atong kapulisan do naman ay mga abogado dito. Panitan diri sa atos pero 7 sa dili pa na mo himog lakang atong pero 7 mo konsulta na sa abogado. Naman si kanang Kernel Pilari ay abogado man na. Mo na nga dili mga sayop. Kani dito ay kung inanggoy abogado kadaghang abogado dito mga sukin tigpaminaw sa ang mga kailan ni Torre wa gyud sa nangonsulta ani. Kasamangkin kay butang talang gisugo ka pero gisugo ka unya sayop ang gisugo nimo
Mutaho na di ka bisag kahibalokan sayop imong gihimo. Muna nga kani atong kano ni kaning ni ay kinsa man ni nga mga giingon mga sukindig paminaw nga dunay kalabutan. Dunay kalabutan ato ning paminawon kuno kung tinuod ba ni nga statement o unsa man ni nga statement tinuod ba ni nga kaning mga tawhana maoy dunay kalabutan nga ipadakop si kanhi Presidente Duterte. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad don mga sukindig paminaw ha kay ato ang ato aning kanang naa nga paminawon sad kay ato aning paminawon mga kasama kay kanang naa nga unsa man ni nanggawas naman ni ron na kaning niya nga mao nga mga o niya kaning ni karon hinay nang mogawas ang kamatuoran ani ha. Agahapon gi-explicar ni Tony Rofil sa programa mga kasama nga kanang naa nga katon sa pagdakop ba yaman tong gi-explicar sa pagdakop. So karon mura na kaingon mo lagi tong nakaana ko kasamangkin ba nga kaning Office of the Solicitor General kay nagsunod man ta sa oral argument sa kanang naang Supreme Court kabahin aton sa PhilHealth lagi nagpunga-punga intawg maayo nagpanladok intawon mga kasama ang kaning Office of the Solicitor General kay gibali-bali og pangutana dito sa Supreme Court kabahin sa ngano nga kaning niya nga ilahag yun nga gibalhin ang katong kwarta sa katawan reserve funds kwarta na mga sukintig paminaw sa mga nag-contribute sa PhilHealth. Ganong ilaman ang gihilabtan nga di man na kwarta sa gobyerno. Banay pa ang gobyerno mo dungag og kwarta dito sa PhilHealth. Unya, increasean ang package rate. Increasean ang package rate sa mga kanang naang mga nag-contribute. Unya, kanang naang og palitag daghan pagyud gani didili kilahan na lang nang kuhaan ang kanang mga contribution kay aron nga dili mabugatan ang mga gagmay nato nga mga mamumuo. So kaning ni karon ang kaning mga naminaw sa nato nga mga dumadapig di kanhi Presidente Duterte mayon sila hay in town murag do na nagigamay timailhan nga banag-banag sa adlaw so mo na ang kay kana na ang kuan man kana na ang karon kinsa may mo kuan ani kinsa may posible ka kinsa may posible usa ka mga sukintig paminaw nga mo barog karon sa gobyerno so kani mahitabo ani maisyuhan gyud og kanang naang habeas corpus so manubag sila aning kalakiharon pananglitag mo isyu na og habeas corpus mga writ of habeas corpus corpus na mahinoon kamtag hinon na Scorpio sa kanang naang corpus mga sukintig paminaw kanang naang manubag sila ani ron. So kaning ni adako ni siya og kuluanon nya ngano man ang isisi mo bitaw na nga kanunay nag-ingon niingon ang Quadcom ang Quadcom karon ingon na sad ang Quadcom pinaagi ni Congressman Ace Barbers nga wala gyud kunoy bisan gamay nga tabang ang Kongreso partisipasyon mga sukintig paminaw dito sa ICC. Mutuo ba kaha kamo mga naminaw mutuo ba kaha ang katong mga naminaw nato karon nga kaning ni ang Kongreso kuno ang Quadcom wa gyud kuno mo participate bisag gamay. Pero imong paminawon kadto mga sukintig manas Congressman Abante, ikaw Congressman Abante pastor ka man, unsa man tinuod bagyog kaha siya ra ba toy nag-ingon ka sa mangkin nga kaluoy sa 30,000 ka mga gibiktima sa war on drugs si kanhi Presidente Duterte. Matod pa kinahanglan makakuha gini justisya. Diha dapita Congressman Abante recorded man na do na mami na preserve ana nga kanana ang video nimo. Unsa man ni? Tinuod ba ni unsa man nagkasabot mong isbarbers nga kwan og murag nga sumpaki yung tubag lagi. Ang presidente sad mga sukintig paminaw moingon ang atua nga Presidente Marcos nga wa gyud ta ni cooperate. Wa ta ni cooperate pero karon di ay video nga ni-leak mga sukintig interview gyud ni. Adi ay interview mga sukintig paminaw nga ang DILG mao ini butyag. Apil man lagi di ang presidente lagi. Pero tanaw na to mga sukintig paminaw unsay sud aning video. Ani ato ang tagsa-tagsa og pugnet kaning ni ang mga punto. Kay mo lagi na nga ayog patuho pananglita mga naminaw na to. Mismo mga grade 2 mismo mga grade 2 ingon ang presidente nga wa man ta ni cooperate dito.
Wa man ta ni cooperate dito mga sukindig paminaw sa kanang na ang gobyerno sa ICC. Wa ni cooperate unya ato ang eroplano ang gigamit, ha? Patuhua lang ang bungol, ayaw ang buta, ha? So muna nga kuan man kanang naa nga ang atua nga mga kaigsuunan, mga naminaw nato, wa man ta naingon nga dapig ta sa pikas mo nga tua lang ba nga ang karon ang Office of the Solicitor General. Dili ba ka ni ron sila kasamangkin kuhaan ni kuan basig kuhaan ni sila ron og kanang naa nga o baka ofira na po ni sila og kanang ang sa army gi-ofiran ra batog 350 pesos. Kanang gi-ofiran gihatagan gyud. Gihatagan mga sukindig paminaw og 350 pesos nga additional allowances ang atua nga mga AFP. Unsa ka ngano man nga kuan man na kanang naa nga ang kuyaw ani ba og kani parisayno ning Solicitor General ron, ha? Ang kuyaw ani mga sukindig paminaw og ipiton ang Solicitor General. Pero ako pod, ako kasamangkin unya nakoy maklasmate nga mga abogado nya labinag nagtudlo ka. Labi na kasagaran sa mga abogado nagtudlo man og mga law school. Unya pananglitan og ang imong usa man nimo pagtudlo, nagtudlo ka mga estudyante. Unya ni kanang naa nga ni kuan ka sa sayop. So mo tingali ni nakaingon ang Office of the Solicitor General nga murag di man ni maayo ning ato kay kahibalo man gyud ta. Tataw kaayo oy. Tataw kaayo ang kaning ni ang kamatuoran nga dili malubag nga way jurisdiction ang ICC dinis Pilipinas. Pero mo dipinsa gyud ta sa sayop. Asa man ta na? Mo nag-ingon nga mulusot kay gyud bisag napiit na, ha? Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Karon na lang taud-taud mga sukindig paminaw ha sa inigbalik na to. Dugang na to mga isgutanan og uban mga isyo atong hatagag pagtagad human lang sa tuwa nga RMN Network News nga mosunod na karon dayon mga kasama. Balik ta makasama diri sa tuwa nga kulo kabildo karong buntaga. Straight to the Adi point. ato mga naminaw ha karon kita mo timbawas or motiwas sa kanang programa ni Attorney Rufil kay duna sa importante kayo sad nga gilakaw mga sukindig paminaw, no? Amo na nga kita gihapon ha kasamang Benji Tanghian nga makauban ninyo mga sukindig paminaw. Kaniya antos-antosa lang sa ako ninyo ron, agwanta-agwantaha lang sa ako ninyo sa kadlaw lang bitaw ha. Karon na bitaw higayuna. Sumuna ang kanang ang kuan na lang kanang ang antos-antosa lang usa ko ninyo. Karong adlaw mga sukindig paminaw kay ugma pohon mo balik na to si Attorney Rufil na unyang uban dali kay mingawon gyud no uban. Bitaw kanang ang karong adlaw kita sa moy modala sa programa ha. So muna ang antos-antos lang usa mo diha. Balik ta makasama diri sa tuwa nga pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Unya sa dili pa ta maadto sa mga tukiunon karon kay di ay nadugang naman sad ni mga sukindig paminaw nga atong isgutanan oy ha. Na may kanang ang nadugang naman sad ning atong isgutanan karon kasamangkin ha. Nga matod pa gitugutan na sa Comelec nga makapanghatag og akap pero ipaagi gyud sa DSWD ang dili tugutan lang nga atol sa distribution mga sukindig paminaw dunay mo patimaw nga politiko ha. Gitugutas Comelec pero matod pa nga bawalan ha ang politiko nga patimaw. Tinuod ka ha? Maumang-gani na kasamang ambot lang ko kaning niya mga pagdudas mga tao maumang-gani na hinungdan nga ang uban gyud gusto nga mo-appeal gyud moapa sa impeachment ni Vice President Sara Duterte para mga sukindig paminaw mahatagan kuno o mga budget sa proyekto ha apil ng akap na tingali ha. Kanya dili na hinuon pa tuol sa kanang distribution pero kaning ni tuol lang tas Comelec sa kay mauman pero atualan ning tan-aw niya kamo mga naminaw na to diha kato mga naminaw diha og naipanghatag dawato na to kay kwarta man na nato mga magbubuhis di man na kwartas politiko unya video lang ninyo gamay para bulahan niya isindres DYHP para ato ang hisgutan ha. Tan-aw na to pananglitan og dunay mutunga nga politiko atol sa distribution sa akap unya pananglitag dunay politiko
kami na mo'y bahala na ipasa lang na namo. Pwede diri sa akong account ba, kanamo diri kinsa diri sa ata page bang Attorney Rufil sa tong page sa DYHP, baka sa kuha ka Benji Ulpos Tanghian nga kanang Facebook, o niya kanang ipasa ninyo nya asan ni nga lugar kay bulahan kita mo mingos kumilik unsa man ni ningo man kumilik nga inyo ang i-disqualify basta dunay mutunga atol sa akap distribution ha. Ato nin tan-awon kung duna bay ngipon ang bahad sa kumilik ha. Straight to the point. Now, sa dili pa ta mo ari aning ni ang mga isyu sa kay duha man ni ka insidenteng sunod-sunod mga sukintig paminaw sa nahitabo nga pagpanglugos in town. Di aman tay mga kuan ato ning kuan karon kay sus kaluoy ba in taos mga biktima no? Kaning ni ang sa diris ato mga sukintig paminaw di man po'y lugos in town. So karon ato sa hatagag pagtagad ning ni ang kaning nga viral man guniron o niya nakahibalo ang mga tao mga sukintig paminaw ilabi na katong mga dunay social media accounts pagkahibalo nila nga uy mo dinhi mga tawhana ang hinungdan nga ngano mga sukintig paminaw nga gidala dito si kanhi Presidente Duterte sa The Hague, Netherlands tungod aning matod pa no kay kuan man amot og kanang tinuod ba ning giistorya ni kaning John Vic Remulla Jr. mga sukintig paminaw mao ni siya ang DILG secretary karon puli ni siya ni Abalos kay si Abalos dagan magsenador kay gi-interview siya ni Finky Webb mga kasama o niya gipangutana nga kinsa man gyoy utok atong pagpadakop ni kanhi Presidente Duterte. Ikaw ba mo'y utok ato? Wa ni katawa sa insawa dili ako. Tay ningon sa dili lang ako. So do na ba sa gipang-mention nga mga ngan? Do na sa gipang-mention nga ngan unya kanira bang mga pangana mga sukintig paminaw mauni ang gisaligan ni kanhi Presidente Duterte sa iyahang pagka-presidente? Straight to the point. Pero mo na nga to nin tan-awon og atong paminawon sa ning ilahang interview, paminawon na to nya kato mga naminaw na to karon, kanang naa nga mga nagtan-aw sa Facebook Live, ang uban nakakuha naman ani, nakapaminaw namang uban ani. Kanang naa nga nakapaminaw namang uban, unya nakadungog ng uban pero atong balikon kay ato ang kuhaon ang mga punto mga sukindig paminaw ato sa nga kuanon ato sa gud nga ipakita ning mga video ato nga paminaw ni ato ang paminawon ipakita nato mao ni ang interview ni Finky Webb usab makasama ngadto ni DILG Secretary John Vic Remulla Jr. Kani fly him out of the country to face the ICC at The Hague in the Netherlands. But before he left the country, Duterte's camp wasted no time to convince the Supreme Court to stop the arrest. A commotion ensued prior to the former president's departure. Let's get on point with Interior Secretary John Vic Remulla. Secretary, good to finally have you on the show. Maraming salamat po sa inyong oras. Okay, there's a lot to talk about. I'm going to start with this because there's supposedly a policewoman, a member of the Special Action Force, that was hit by a cell phone on the forehead. Let's play that video. Maybe you can help us. What happened? Bakit ba nagkagulo dito? I think that was the time that they were informed that he was going to be brought to the plane already. And the weird thing is that she was offered to ride the plane with him. You're talking about the partner, Hanilet. Yes, she was offered and she refused. And when he was being asked to go to the plane, she suddenly threw a fit. Kaya dito po is yun po, yung isa sa miyembro ng SAF ay tinamaan po sa forehead, no? If you notice, lahat na nakapaligid kay Presidente, babae. We didn't want, ayaw namin na mga lalaki ang pupwersahin siya. Baka kalad ka rin siya kung ganun. Kaya babae talaga ang nakapaligid sa kanya. Sinadya po yan? Yes, sadya yun. How many policemen were deployed in this whole, everything, sir, from the airport to Villamor to Camp Crame? Oh yeah, it's not as simple as the airport. So in the airport, we had 1,500 men. We didn't want a Ninoy Aquino scenario to occur, so we were very sure of the security. Sa Malacanang, there was another 1,000. In Crame, the usual lang ang Crame, at saka yung veterans. So,
Veterans had maybe 200. Veterans dahil? Just in kung case that he sakaling. felt sick, may dadalhin siya agad doon. So, And in Villamor, how many were there? Villamor may be, kasi contingency airport yan eh. So, 2,000 all in all in the air na Villamor premises. I see. So I want to go back to that video, no? So, when that happened, Isa to sang ikuan sa gamay kasamang names, no? So kanang na ang unang pangutana mga sukintig paminaw ni Finky Web, ang kaning kabahin nga dunay pulis nga nasamdan sa agtang. Tungod mga sukintig paminaw kay matod pagi kana na ang murag aksyonan o kung sana gi murag puspos ba na kasamangkin or kanang pakong ni Hanilet ang kanang naang asawa ni kanhi Presidente Duterte moto nga na kwan na bukol sa agtang ako nang naigo sa hapak sa cellphone na katong usa ka policewoman ha unya di pangutana sa ikaduhang pangutana pila ka mga pulis ang inyuhang gideploy diha sa airport ha matod pa nga usa ka libo ka mga pulis kasamangkin grabiha daghana no usa ka libo ka mga pulis ang gideploy diha sa airport unya usa ka libo pod ka mga pulis diha sa Malacañang ang gideploy nila mga sukintig paminaw. Unsa man ni kaning dito sa Villamor Air Base apil na ba sa kanang usa ka libo or lahi po tingali ni ang mga pulis ka putin daghana unya kadito sa veterans ka kaso og magkinaunsa ang panglawas ni kanhi Presidente Duterte o kinahanglan sa Dadog Hospital tuapoy naghulat itong 200 kapin ka mga pulis mga sukintig paminaw biha daghana nga ku ano kanang naang pagkadaghan sad mga sukintig paminaw nga kanang naang na kuan ani kanang na mga pulis kinato no mga babae to nga mga pulis dunay mga laki pila ka buok dunay mga army sad ingon mo sa story dito story dito mga sukintig paminaw nga kanang naa nga maoy hari nila dito moy commander in chief kanang ground commander kani hatagan og pagtaga drone kay no mo ni ang kani sa kuan kaning sa interview mga sukintig paminaw kay sus kanang naa nga mga kuan siya daghan kayo nga mga pulis dito noon pero mo na nga yanang naang katong sa komosyon naman to nakuha naman to sige ito ko na ipadayo gamay ni unsay sunod pangutanan niya kasamang names. Contingency airport yan eh. So, 2,000 all in all in the air na Villamor premises. I see. So I want to go back to that video, no? So, when that happened, nagkabukol po yung staff na policewoman, and there was also a statement made by the spokesperson of the PNP, General Jean Fajardo, and she said this, lahat ng pagmumura, panlalait, tinanggap ng kapulisan, and they still managed to exercise maximum tolerance with all the policemen and policewomen that were involved in this. Were you happy? Were you satisfied? Oh, yes. Sino man di matutuhan yan? Yung mga Duterte supporters? Kasi hindi expect mo na lalaban sila na magkakagulo. But they all followed instructions, maximum tolerance, all courtesy given. They offered them lahat ng accommodations na hiningi nila, binigay. Anong pagkain gusto nila. Humingi siya ng kama para magpahinga, binigay sa kanya. Aircon naman yung kama. He asked to see his lawyers, dumating naman. So, binigay naman sa kanya lahat ng courtesy. Okay, when you say that, sir, yung mga abogado niya nasa labas ng Villamor Air Base, ayaw papasukin eh. Ando doon si E.S. Medialdea sa loob. E.S. Medialdea. Andun din si Attorney Delgar sa loob. Yes. Yes. Pero meron pa pong ibang abogado. Kani kato ni pagsaysay di ay sa kwan ha. Hindi na pwede. Arita sa katong kwan og unsa man kanang okay na tao dara kani. Kung papapasok ka ng ibang tao pa. On top of this, kayo ho ba? Because during the press conference of the President, it was you, kani. the President. Yes. So, ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chidoro was there. Secretary Anyo was there too. And the President and I. Kana dia lapita isa. Kana na dia lapita isa kadiyot sa. So sa giingon niya nga kamo ba ang kanang na ang kamo ba nagplano ani? Inyo ba ni nga efforts ningon sa dili group efforts kuno? Grupo mga sukindig paminaw nga efforts ang tanan. So dili lang siya. Kisa may yang gi-mention. Kisa may yang gi-mention mga sukindig paminaw. Una niyang gi-mention mao mga sukindig paminaw si Eduardo Anio kanhi DILG secretary ni kanhi Presidente Duterte nga maoy usa nga iyaha mga sukindig paminaw nga kana bitaw gilauman kana bitaw murag dako kay salig ba iya nga
naay kanang naang pagsalig, dakong pagsalig si kanhi Presidente Duterte ani niya. Kay mao lagi na kanang retired general sa EFP. No, sa atuang kapulisan. Maoy, wa pa ta kadungog sa kanang naang tubag ni sekretary Anyo kung tinuod ba. Kay kaning ni istorya man ni DLG secretary pero wa tingali ni sa plano nga iyang gubon sa doy dili tinuod. Di ba? Butang tanga mingon si Anyo ron og si ganang Gibo Suduro og mingon sa nga dili man na tinud gipan sa to pagiguba sila ni John Vic kanang Remulla. Di po tingali mo istorya John Vic kundi tinuod. Na unya kanang sa may kuan ani nga katunto hinuon na giplano kuno ni nila tanaw na to og dili lang siya mo nagplano. Apil ni ini si DILG secretary kanang naang Eduardo Anyo onya si Gibo Suduro mga sukin tigpaminaw onya siya kani si John Vic Remulla og si Presidente Marcos. Ato ang ano ni kanang nato ipadayo gamay ha. Secretary Anyo was there too, and the President and I. So hindi group effort. Secretary Chodoro was there, Secretary Anyo was there too, and the President and I. So hindi naman ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Chodoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his location. So ako lang nasa Malacanang. Was it a little odd or hard, I guess, for Secretary Anyo, sir? Knowing that, of course, he was I think so. part of the I think administration. he still shares some affection for the former president. They had a very good working relationship. But he's a professional, he is a soldier, and he's a gentleman. So he served this role, and the information that he gathered and shared was very reliable. And Such as? Or is there anything you can share? The conversations on whether or not they would go home. I think the lawyers were prevailing for him to stay in Hong Kong or in China, and the children prevailed on him to go home. Ibig sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary So niingon mga sukin tigpaminaw nga ang mga lawyers ni kanhi Presidente Duterte niingon makasama nga kanang naang mas mayo nga magpabilin kada sa Hong Kong o baka adto kag China. Ni-inform sila. Agi-inform mga sukin tigpaminaw so tan-aw ni kay kanang naang kinsa man poy ni hatag og information didto sa pamilya mga sukin tigpaminaw ni kanhi Presidente Duterte pero gusto matod pa sa mga anak ni kanhi Presidente Duterte nga mo pauli gyud dinis Pilipinas. Gustong mo pauli kay matod pa dunay nakadawat sad siya og mga taho gikan sa iyahang mga kanang naang mga abogado ba ni kanhi Presidente Duterte nakadawat og informasyon gikan sa mga kanhi tao ni kanhi Presidente Duterte diha sa Malacañang nga dili kuno tinuod tong warrant. So mo nang napugos og sila pauli day kasamangkin o sa may dili tinuod nga tinuod man di ay. Asunan ka ha? Gipili gud to. Kanhi DILG secretary ni kanhi Presidente Duterte mao si kanhi Secretary Anyo. Wata kahibalo ha kung unsay kanang naang participation ni Anyo. Posible baka nga si Anyo baka kasamangkin maoy nagtip ba nga oy naay warrant. Ana. So panlitan gitipan ba pero kay kanang naang siya man say National Security Advisor. So iya nga adto niya mo sandig ang presidente. Nganong adto mo sandig? Kay siya ang National Security Advisor. Unya nganong mo sandig ang presidente ngadto ni Gilbert Chodoro or Gibo Chodoro tungod kay say Defense Secretary. Straight to the point. Pero mao na nga kinsa man kang tawhana nganong nakauli man. Ikaw kinsa man kin? Ikaw magkapangutan na ka kinsa man tawhana nga diha sa Malacañang nag-ingon nga adi man tinuod nang naiwaran. So ikaw tuod na lang ka. Pero usasad base na si kanhi Presidente Duterte kay dito pala sa Hong Kong nakahibalo naman siya nga duna kunoy warrant. So kuno man to yang giikwan. So dunay nakatip nila nga dunay warrant.
Pero na ako doon ingon sad, nilik sad mga sukindig paminaw nga, di man na tinuod kay kana mga pulis sa airport, kana mga pulis sa Davao, gikuan ra na kay practice para sa pag depensa panahon sa eleksyon. Diga? Oh. So mo na nga kanang naa nga kuan man. Mo na karon nga to ni hatagag pagtagad kay pananglitan og na magoy-ingon nga si Presidente Marcos wala kunoy kani uban ang mga supporters ni kani Presidente Duterte mga sukindig paminaw. Mingon man kanang naa nga si Presidente Marcos wala kunoy utang kabubuton mo ni inana ba nga kuan nangwinta. Kana na mga inana pero makaingon ta nga ilahapon na. Pero karon dili lang dahil Presidente Marcos mga sukindig paminaw ang ingon ani karon. Pero kana tan-aw na to ni kinahanglan tang maminaw sa habig sad ni Secretary Eduardo Anio. Gani Secretary DILG Secretary Anio kun unsa ang partisipasyon ha. Siya bay ni ingon nga dunay warrant, pagbantay-bantay mo kay dunay warrant, posible. Pwede sad og say mo ingon nga di man tinuod nang nay warrant. Nganuman, kung mo ingon ka nga nay tawo ang Presidente des Malacañang, way lain nga kasaligan diha ang iyang kanhi DILG Secretary. Ato ni hatagag pagtagad karon sa break ta kasamangki. Gamay. Okay. Break sa tagamay kay manay nga buhi sa kuno sad mi dire kay. Ato hatagag pagtagad diro na human lamang si pila ka mga handano kay pahinuno. Standby lang sa. Balik ta mga sukintig paminaw dire sa tuwa nga pagpakiguban sa tuong pagkulo kabildo. Straight to the point. Onya muraga na pasinsa kayo atong mga nagatan-aw sa YouTube channel. Adunay kakulian kaganiha pero murag okay na nya to ang Facebook live sad ato ang connection sa internet unsa man tawa ta sa butahe ani sa kuan na Interpol ha. Ato ang connection kasamangki unsa man dia tan-awa ko no. Pasigi sabotahe ni ato ang connection sa ato ang internet dia sa ICC ha. Nya ato ang sakuan sa radyo na to kasamangki unsa man nakuan ta ganiha unsa man ibalik na ta kasamangki balik na no ang murag dunay gamay nga kulian sa tuwa nga signal sad mga sukintig paminaw sa radyo at karon okay na tawo no. So ato ang mga naminaw kay lisod kayog mabitin mo diha no. Ato ang mga nagatang aning niya nga maong programa usab karon ha. So mo nga ato ang gi say-say kaganiha kay kaning niya noon makaingon tang lisod kayo sa part ni kanhi DILG Secretary Eduardo Anio makasama kay siya mo DILG god unya. Pero gasa na ka nagkatrabaho karon, siyempre ang imuha tingaling loyalty kasamangkin, murag mabalhin gyud tingali. Mabalhin imo ang loyalty kay ikaw man ang kuan karon National Security Advisor. Unya total mega wa na bitaw na kanang naang di na bitaw presidente si Duterte. Mao na gihimo sad sa uban nga mga congressman. Bantay ka sa ubang mga congressman nga mga kumari pa, kumpari pa ni Sara, Vice President Sara, maupay ni aten sa bunyag, maupay ni kasal nila sa dito sa Davao ang uban, gikasal sila dito sa opisina ni Sara. Matod pa kanang naang mga best friend kuno nila katong sa mga 2022 pa nga eleksyon. Daghan kayo. Pero pag abot sa higayon mga sukindig paminaw nga ang prinsipyo og sinsilyo nay magtigi. Mulabaw yung sinsilyo pero dili lang sinsilyo ha, kanang sinsilyo. Kuan ra na kayo, ha? Kanang sinsilyo ba? Pero mo na nga kani nakakuan man ni kay kani lisod kaayo sa part ni DILG Secretary Anio ay mo na nga motingog si Secretary Anio ani. Kay matod pa siya mo ay number 1 gyud kuno nga ay pasangil ni kanang na John Vic Remulla ay. Nga number 1 nga maoy nagkuan ani dako mga sukindig pawi nagpapel para arestohon si kanhi Presidente Duterte. Yun naman dunam sa background sa security gyud kasamangkin kay kuan gud siya general gud siya sa kanang naang EFP sa una. Dayong gihimo siya nga DILG Secretary ni kanang naang Duterte para nga katahaan siya kay dunay kanang naang dako respetado ang ato ang dako labaw sa militar. Respetado muna nga way mga mo kana bitang mga mayor kay kanang DILG ang under ana mga kanang mga local officials nato og ingon man sab kanang ato ang mga kapulisan. So siya gibutang diha para isog walay mga kurakot nga mga desubos nga mga
politiko or maintap sila o gatuang nga mga pulis nga di magbinuang. Muna nga gisaligan sa ni kanhi Presidente Duterte kani adto. Pero matino, unsa man ay tinuod baka ni muna nga huwato na to ang statement ni kanhi Secretary sa DILG Eduardo Anyo kung tinuod ba kaning giingon ni John Vic Remulla. Straight to the point. Kay kapon na ni bag pananglitan unsa man tinuod baka or dili kay matinuod ni putin daghan ng ahas sa kalibutan. Ano ingon na kanang mga nag-comment na to mo ilang ingon daghan ako no pero muna nga kanang na makasabota kay sunan kanaan naman ron sa naan naman mga sukintig paminaw sa kamot ni Presidente Marcos si kanang naang Eduardo Anyo. Siya may yoy kuan niya, siya may National Security Advisor. So depende ra gyud na og duha ka buk iyang kuan. Yang pilian. Pananglitan og supak siyang kabubuton, di mo resign siya. Di ba? Supak siyang kabubuton kay si ang nakapahimo niyang tao si kanhi Presidente Duterte. Kisa may nakaila ng Eduardo Anyo god. Kisa may nakaila tingali anak kana ra mga kuan diya sa mga army, mga militar na to. Sawa pa na siya ni retire. Kisa may nakaila na diha na pag-abot ni kanhi Presidente Duterte gihimo siya. So kuan naman gyud na muna prinsipyo? Prinsipyo or sinsiyo? Muna nga dili na taangay mo kumpiyansa di na makaila kasamangkin oy no bisan pag imuha pang giisip nga suod nga higala giisip nimong kasaligan ay mo kumpiyansa kay karon tuig sa mga bitin na. Dia pa ay kaning niya mao man ni si kuan kanang naang pero kani maghuwata sa tubag ni DILG Secretary Anyo kung tinuod ba mo ni pangutana nato tinuod ba ang pasangil ni DILG Secretary kuan pero ngano mang mamutbut man pud si DILG Secretary Remulla og dili tinuod aron lang yung magdinautay sila dia magunay sila dinautay og di magaling tinuod so posible nga tinuod ni nya kani si Gibo Chodoro unsa may kalambigitan ini mga sukindig paminaw. Amo na daig ni sa ni kanhi Presidente Duterte sa una kay kanila gis gibo sad ambisyoso sad ni sa mahimong presidente. Kanis gibo Chodoro sa tinuod lang di mami ing unsa niya di man ni kuan abusyo kuan ni dagan bitaw nig presidente kasamangkin. Ni dagan nig presidente wa kadaog. Kani si Gibo Chodoro. Gilberto Gibo Chodoro Jr. Nidagan og senador, wa kadaog. So karon kay doon naman si ambisyon nga mahimong presidente, labi na nga iyahang iduot si Duterte kay para daghan silang managanay og presidente 2028 Onya kun atong masubay. Kung atong masubay, mas muluyal gyud ni si Gibo Chodoro. Chodoro kaning Defense Secretary nato karon. Kay ngano man, pag umangkon ni siya ni Danding Cuangco. So pag umangkon siya ni Danding Cuangco nga chairman mga sukit, apil paga ng San Miguel inon ani kalakihan. Nga chairman sa San Miguel Corporation. Unya kanang nga kuan na siya kanang former chairman. Former chairman sa San Miguel Corporation. Unya siya mga sukintig paminaw si Chodoro igtagurha siya ni former President Benigno Noynoy Aquino III. Straight to the point. So muna ang katubang kuan kanang naang si Noynoy momantong anak ni kanhi Presidente Corazon Aquino. Og former Senator Benigno Ninoy Aquino. Muna. So muna ganin Chodoro dili ta makakuan niya kay although dili kayo ingon ana ang ilahang kuan pero gidaig ba ni siya tong one time nga ni kuan kasamangkin? Gidaig ba ni sa ni kanhi Presidente Duterte si kaning si Gibo? Kay murag naa ni sa kuan ang asawa ba to ni Gibo or kinsa to nga mga pamilya niya nga na nagtrabaho sa Malacañang sa una? Pero mo na nga maglantaw ni Gibo moy wa magoy daog-daog ani pagka presidente nya pananglitan kining mga Duterte og naa pa ni wa gyud koy tsansa ani So posible sana pero mo lagi na nga dili ta makamahay nila ngano man di ta makamahay una ang ilahang loyalty sa pagkakaron naa gyud sa administrasyon
Nagyos administrasyon kay sila man ang kanang naang haligi sa administrasyon karon. Ino na to appeal sa kanang naang haligi sa administrasyon. So ang ilahang loyalty, alangag ato ka mo loyalty sa kontra sa administrasyon. So duha ra gyud. Tan-aw ni kanina si Gibo Sodoro dili ta makaingon nga mao ni ang iyahang gibuhat dito ni kani Presidente Duterte. Una, nangandoy ning mahimong presidente. So mauna nga og kinsay mga sikat or kanang mga kusog sa masa apil sa di sa mo patibugso kay ganahan man sa di magpresidente. So di ta makakuan ana unyang loyalty na gyud ni Presidente Marcos. So nan kaasam na ka mo loyal ato kas dili nimo amo unya kaning ni asikuan na mo lagi na si Eduardo Anyo hilong pas pagkakaron. Na kani mo man ni siya. Hilom pa ni siya sa pagkakaron, wa pa siya muhatag og statement pero mas maayo nga muhatag sa statement either iyahang i-confirm or iyahang nga kanang naang dili niya ang kunon kaning giistorya ni DILG Secretary John Vic Remulla. Kay makaingon ang mga tao nga grabiha no kanang naang ang nakapahimo nimong tao kaning na-eleksyon ni kasamangkin. Na-eleksyon ni nga una di ta magpatakag salig sa katao. Na-eleksyon ni nga makuha na to ani. Pero mo lagi na nga wa naman. Na kanang nakuha naman. Sumana nga kuha ni sila. Si Chodonro kuno na tao sa Isabel sa Ilocano din mga kuha ni yun ay ilahang kanang naang ilahang kasing-kasing mas duol gyud mga Marcos so muna nga diya dapita di ta maka kuha diha kay sigurado man na si Gibo sa wa pa si kani Presidente Duterte kuha naman na gibo naman na sige naman nagdagang senador kani adto nya wa man kadaog karon pananglita nakahibalo na ang tao kasamangkin 2028 nagplano ni mudagan banig presidente mudagan banig vice president mudagan banig senador ambot lang mga tao lagi magbuot pero kaning si kuan Eduardo Anyo pero asa kon tan-aw ni Secretary Anyo mga kasama kuan kayo lisod kayo sa iyahang part siguro ko nabugatan sa ani nabugatan sa ini kasamangkin kay una ang nakapahimo niyang tao nga naila ang iyang pangalan o gitagaan sa dakong kahigayunan sa posisyon sa gobyerno kanang DILG Secretary kasyonan kana kadako ana nga posisyon si Presidente Duterte kanhi Presidente Duterte onya karon gikuha sa mga sukindig paminaw sa presidente mo na nga maglisod siya og kanang naapong pananglitan og mo unsay tawag mo traidor siya ni Presidente Marcos yan ang pilion asa mo ko mo traidor either ari ni Presidente Marcos or ni kanhi Presidente Duterte nya kuan man pananglitag mo traidor sa ni Presidente Marcos either matangtang siya kasamangkin or apilon siya sa mga kanang naang sa war on drugs pananglitan deha pananglitag dili sa mosunod si Eduardo Anyo unsa may mga posible mahitabo niyan DILG Secretary siya maoy ikaduha siya nga kanang mukaman sa ato ang kapulisan kasamangkin kay DILG Secretary man sa under ang pulis niya og ang ato ang mga local government officials niya sa man di ka mo tuo kay panlitag matangtang gagok doon ka squad gom na makontem ka dito baka i-appeal kag padalas ICC tanawa ra doon sa man to doon na pa to sumpay katong interview ni John Vic Remulla ni Finky Wave kasamang names kani kono doon ko anon paminaw na to intelligence so he was gathered hindi naman it was a group effort Secretary Chodoro was there Secretary Anyo was there too and the President and I so hindi naman ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Chodoro he still shares some affection for the former president. They had a very good working relationship. But he's a professional, he is a soldier, and he's a gentleman. So he served this role, and the information that he gathered and shared was very reliable. And such as? Or is there anything you can share? The conversations on whether or not they would go home. I think
the lawyers were prevailing for him to stay in Hong Kong or in China, and the children prevailed on him to go home. Ibig sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary Anyo? Sources ni Secretary Anyo. Opo. And he relayed that to the core team. So the core team is the President, yourself, Secretary Anyo, Secretary Teodoro, and the President. And kayo lang. So you kept it very small. Very small. And it was meant to be that way. Yes, you cannot plan an operation like this and involve too many people. Okay. What was, and who was really on top of this? Kana sa kadiyot sa? Sumuto ka sa mangkin nga, ang nagtrabaho kuno sa mga intelligence nga, kuan, kanang naang gatherings. Si Secretary Anyo mo nagtrabaho, di ay? Kanusa mo uli, kanusa mo larga, kanusa maabot. Amoy ang giingon, Secretary Anyo. Ha? So kato niya mo ingon pagyud nga kato mga pulis nga nasa airports, naa sa Davao, kwanto kanang naang para simultaneous lang kuno to nga kanang naang exercise nila kasamangkin? Ha? Sa tuwa nga mga pulis? Unsa may mga ikasulti kaha sa tuwa nga mga kaigsuunan nga mga matino silang serbisyo, matinod-anon silang serbisyo diha sa atua nga mga sakop sa EFP. Straight to the point. Ha? So sinaga sila mo ay nagmonitor sa tanang informasyon. Ha? Silang duha. Labi na ang dakog tahas si kanhi DLD Secretary Anyo maoy dakog tahas sa pagmonitor magkasama sa impormasyon kung kanus amo pauli dinis Pilipinas si kanhi Presidente Duterte. Straight to the point. Ha? Siya mo ay nagplano sa mga lakaw ni Duterte, apil na ang iyahang biyahe dito sa Hong Kong. Kay balo sila daan. Amo biyahe ang presidente dito ana. Apil na ang pagpauli dinis nasod. Naibawaan nila mga sukintig paminaw. Ha? Siunan ka gani? Sila si Anyo nakahibalo nga ang mga lawyers ni Pugo nga ayaw lang sagbalik diri. Kay balo pa siya ana nga info. Ha? Nga ayaw sa kuan kay ang mga abogado ra ba ni Duterte kanang naa nga kuan ana kanang naa nga nakahibalo nga munay mauna nya gipugnan sa dito. Kana nga informasyon nakahibalo si Secretary Anyo di ana. Ha? Kinsa man kaha sa kanang naa nga mga close in ni kanhi Presidente Duterte ang kontak ni Anyo. Ha? Ato ni hatagag pagtagkaron taud sa kay aligri ni kadaghan na ba day nang gawas nga mga banakon karon oy. Standby lang sa kadali mga kasama ha kay importante kay paningabuhi gyud nato gyud ha. Paningabuhi manggani ni sila dito ganang na. Standby lang sa kadali ha atong tak na. Balik ta mga sukintig paminaw diri sa tuwa nga pagkulo kabildo ha. Straight to the point. So mauna nga karon dili pata ato asa paminawon si atong ipatubag ni Secretary Anyo ato ang RMN Manila ato ang gikontak mga sukindig paminaw para mo interview ni Secretary Anyo kon unsa ka tinuod kaning ang gibulgar karon. Mo lang man giingon ka sa mangkigod nga wa gi aso nga makumkum. Ha? Why aso nga makumkum ka sa mangki? Kay kani dugay man kaayo ning nga nilusot ning mao nga informasyon. Pero at least karon abot ka ha, nakatulog baka sila, wa baka ha. Talaga na akong giingon kung dunay usa ka tawo nga sad-an kinahanglang manubag sa balaod. Mapresidente man na og kinsang haring gangis. Basta dunay sala angay patubagon sa balaod. Straight to the point. Bantay ka kasamangkin nga naman, no one is above the law. Bisag presidente pa ka basta sad-an ka manubag ka sa balaod. Pero ang pangutana diha ang proseso sa ilang pagdakop kasamangkin, ang proseso sa ilang pagtugyan ngadto sa mga kamot sa mga langyaw, makadawat ba ang mga Pilipino anay kasamangkin? Ha? Purya lang tingali sa mga ambisyoso nga mga politiko. Purya lang tingali sa mga traidor nga mga politiko. Straight to the point. At tanawa ron ang the Office of the Solicitor General ni hands up na sila. Nga dili nila kayang dipinsahan ang gobyerno kato mga respondents. Kinsa man ni mga respondents kasamangkin? Ang DILG Secretary nga mao si Secretary John Vic Remulla Jr. Kinsa pa'y gipadad-an?
iyang amahan ba niya si Remulla nga si kuan kaning sa ay igsuon na niya kani si kida sa Department of Justice sa DOJ. Si Buyeng Crispin Remulla. Maoy apil nga gipatubag sa Supreme Court makasama sa 24 oras nga nganong dili angayan nga hatagan og writ of habeas corpus si kanhi Presidente Duterte nga gi-file nga petisyon sa iyang mga anak niini. Karon sa ato pa di ay wala nila gi-apil ang Solicitor General kasamangkin sa ilahang plano. Nganong importante nga apilon ang Solicitor General? Mga abogado na nga maoy mo dipinsa sa gobyerno. Ha? Sumuna nga wa man sila mangonsulta. Kanis anyo abogado manis anyo? Ha? Murag dili. Kani si John Vic Remulla dili man ni abogado. Ha? Wa gi nakata si Presidente Marcos, yang asawa abogada man. Kana si First Lady Lisa Marcos abogada man. Wa gi nakapangayo diha og kuan kon. Insakto ba nahasubay bas balaod ang inyong pagdakop? Straight to the point. Ang inyong pag-turnover dito sa dahig. Og naay kaso si Presidente Duterte di ta mo laban kasamangkin. Og dunay kaso ipapriso nato sa kaugalingo nato nga prisuhan Pilipinas. Ngano man ang atuang justice system functioning man. Mo may giingon sa diri ay kanang naang giingon mga sukintig paminaw sa kanang naang Office of the Solicitor General na tuning hatagan og pagtagad ni kay unsa may iyahang gikuan dinhi. Functioning ang atuang nga korte oy ang atuang justice system. Unya nganong ato man ang gida didto? Do na bay kaso si kanhi Presidente Duterte diri sa korte nato sa Pilipinas pagkaron? Wa pay na file kaso. So mauna nga niingon ang abogado, mga abogado sa Office of the Solicitor General nga dili ko mo representar, dili ko mo dapig, dili ko mga bugar nila. Kay ang ako ang pagtuo nga ang ICC dinis Pilipinas walay jurisdiction. Tanawara? Straight to the point. Sato pa kaning mga nagparihari nang ngatingi na ni Ron, ha? Nangatingi kisa may mga bugar nila ron. Ha? Unsa man na si Torre, abogado na, mo na mga bugar dito sa Torre. Ha? General Torre. So gipatawag gikuanan ron. Ha? Mao lagi na kong giingon kaganiha nga kanang Solicitor General nakapunga-punga intaw nagpanubag oy. Posible nga katong pag-transfer sa PhilHealth nga 69 billion dito sa National Treasury, wa to sila mangonsulta sa Solicitor General. Ha? Nya karon mo ipadipensahon nimo dito kasamangkin. Unya sa paghimo nila wa mangonsulta nga unsa man ni? Nasubay ba nis balaod? Nasubay ba nis batakang balaod ding atong himuon or wa? Unya imong iduot dito kay may patubagon nimo. Ang mga naghimo anak ni dawat og limpyo. One kani tan-aw na to ni kasamangkin og unsay mahitabo sa Solicitor General ani either paresaynon, ilisan, o baka tagaag 350 nga allowance, ha? Sumuna nga kanang naa atualan ni hatagan kuan kay kakuan ba in taon oy? Ha kanang naa makapangutana to ba? Nga muna dili na ta mo angay mo kumpiyansa ron panahon na day kasamangkin kay daghan man di ay kuan. Ha daghan man di ay kuan na gyud no gikan gyud sa kuan. Gikan gyud diri sa pagpirma sa impeachment ana. Kita na gyud nato ang mga congresswoman nga matod pa nila kasamangkin nga ilaha kunong gimahal, gihigugma kuno nila ang ilang mga tao mo na nga ni pirma sila sa impeachment. Hasta nindutang istoryaha, oy. Nindutang istoryaha. Kana ron nito lagi sa 3rd District. Wa man na kadawat si PJ Garcia. Di ni magday, di mami kailang PJ, namna 3rd District siya. Ngano man nga padayon may tabang. Bisag wa ni pirma siya, padayon man tabang. Ha? Unya, diri sa Security Dilmar sa North District. Wa ni pirma mga sukintig paminaw. Padayon man tabang. Ha? Unya imo gid pasangin lang pirma ka kay mahadlo ka nga makuanan naa naman na. Ha? Oy. So dito dapitan na nga kita ang mga kolor.
nangakita ang mga kolor nga dayag kayo. Tinaw pa sa alas 12 mga kasama. So kaning niya unsa man kay mahitabo anay kasamangkin no? Ha? Unsa man kay mahitabo ang Solicitor General nga maoy abogado sa gobyerno niingo naman nga dunay jurisdiction ang ICC. Unya nganong ila magyung gipugos og padala? Ha? Dako ning kanunon ha niya ang ICC sad unsa sa ka kuaning ICC? Ato ning tan-awon kung dili gani pamulitika ang ICC, ha? Kung dili gani pamulitika ang ICC makasama, ilahang hatagan og katungod ang atong korte sa Pilipinas nga maoy mo prosecute ni kanhi Presidente Duterte. Pananglitag dili pamulitika ha kanang ila sa ICC. Tuwata ka balo, di po kumutuog og tingal na sila kwarta dito kasamangkin ha. Ha? So kanin taga ICC di ko mutuo nga naani sila political color. Pero mauna nga karon ingon naman ang abogado sa gobyerno sa Pilipinas nga wala mo jurisdiction sa Pilipinas, human mo ni withdraw ang Pilipinas sa ICC 2018 ni took effect na 2019 last March 2019. Nya dili mo maulaw gipatan-aw mo tibok nasod unya wa mo jurisdiction sa Pilipinas. Nya giturn over ninyo diha. Og dili mo political inyo nang ibalik diri sa Pilipinas, ari na diri taralon sa mong hukmanas Pilipinas kun ugaling sad-an. Namay ato ang Supreme Court. Ha? Atong ikuan ang Supreme Court ani. Nanglitan og ang Supreme Court, dili unsa may ikuan na naman tay nag-function man ang ato ang justice system diri sa ato. Dili ba ni dako mga sukintig paminang sampalong sa tuang mga maayong laki nga mga abogado sa Supreme Court? Nga wa sila respetuhe sa tuang gobyerno? Straight to the point. Ha? Kani sakto ni ako nakauyon ko ni kasamangkin ning sa Solicitor General. At least dili tanan tao ay matingal kwarta. Ha? Kani Solicitor General ay. Pero mo lagi na nagkatawag ko. Sige lang ato lang nang isgutan unya kanan sa PhilHealth nga do naman na dihay kana ako man ang gibutang ag-file diha. Katon ang oral argument na sa PhilHealth magkasama wa pa na nato natuking PhilHealth lagi kay mo lagi na nga ilaning gituyo para ang kanang mga isyu, mga tinuod nga isyu, tinuod nga problema sa gobyerno matabunan na. Straight to the point. Ato lang silang tabon-tabunan o gamay, okay-ukayon lang sa nato gamay, ha? So muna nga karon na ba ang mga congressman laba mga panya kasamangkin moingon dayon nga kato amo atong gibuhat kay kahibalo mi mais Presidente Duterte o niya adto na niya na depensahan yang kaugalingon sa ICC. Ha? Basta maayong hagyong mo bulag-bulahatik oy. So maon ni nga ang kuan karon ang ato ning hatagag pagtagad kay kini si Miñardo Guevara siya mga sukintig paminaw ang kanang naang chief diha sa Office of the Solicitor General si Miñardo Guevara Solicitor General chief ni siya mga sukintig paminaw. So mo na ang atuan ning kanon kay siya kasamagin at least sa PhilHealth palang daan kanga na siya unya dili guna yang binuhatan mo dipinsa ka lang nga kana kwartas mga tao ang gisweldo pag yun nimo dili kwarta sa nagsugo nimo kwartas mga tao makatulon ra ka ana. So at least karon ni tuwa na gyud si Solicitor General Miñardo Guevara makasama nga di mi mo kuan oy dili mi mo kuan na dili mi mo dipinsa nang naa nga sa kanang na mga respondents kay inyo patubagon kay kanang naa nga kuan kanang naa nga unsa may ilang itubag tinod kasamangkin nga tataw kaayo mo nag-ingon ako tinaw pa sa alas 12 tutok udton tutok nga ang ICC walay jurisdiction sa Pilipinas human mo withdraw now ang pangutana unya kay ang crime committed di anasad ani ang ilaha kasamangkin nga ang pag-imbestigar sa ICC ni adtong panahon nga membro pa ang Pilipinas sa ICC. Okay, pero ang pangutana basta mo withdraw na tadi naman ta kinahanglan mo cooperate.
Di na gyud ta mo cooperate kung maka-withdraw na. Pananglitan kana nga warrant na implementar na ni adtong member pata sa ICC kana. Pero karon, di naman kay di man ta pwede na mo cooperate nila kay wa naman ta ni withdraw naman ta. Bisag moingon tan dili membro na kinsa man to ni insister nga mag ningon nga dito sa Malacanang nga dili tinud ta membro sa ICC pero kuan man tas Interpol tan-awa ra kahanggaw. Asa man gikan ang warrant nga gikan sa Interpol, di ba sa ICC? Ha? Unya pag turnover ninyo ni kanhi Presidente Duterte gisakay sa eroplano. Asa man yo gi-turnover sa Interpol ba? Di ba dito sa ICC? Patuhuon pag inyong grito nga mga estudyante? Oy, wa gabae. Amo na akong giingon ka sa mangkin. Nga tua din atong respetaran kay soberanya ta nga nasod. Doon na tay ka ugalingong korte, doon na tay ka ugalingong balaod. Ha? Doon naman ta. Dili man ka ta martial law karon. Doon naman tay ka ugalingong balaod. Og naay sala si kanhi Presidente Duterte. Na may sala kay tungod anang judicial kanang extrajudicial killings. Hala sige. Ato na ikiha diri Supreme Court. Ha? Iha mo diya total di man mo mabalaka kay inyo marong administrasyon. Kamu may kusog. Ha? Inyo man ang administrasyon. Anong ato mang ikuan sa langyaw pasabot ba nga huyang ang atuang mga korte din sa Pilipinas? Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Kana pangutana lang na nato. Pangutana lang na nato mga sukintig paminaw pero muna nga at least karon ang Solicitor General ni ingona nga di mi mo dipinsa anang DILG nga mo'y nagplano, di mi mo dipinsa ana ni sa DOJ, ni Crispin Remulla o niya katupang sa kaning sa Executive Secretary Lucas Bersamin na kinsa pa to mga respondents mga sukintig paminang ipatubag sa kanang naang kuan. Kay pananglitag magingon ana ka sa mangkin og dili respetuon ang atong Korte Suprema. Di na lang na kuno lang nato usbo na to ratong batakang balaod. Kuan na lang ta ana kay ngano mga di man nato respetuon atong Korte sa Pilipinas. So mauni nga si Christine Remulla si Minardo Guevara ni hands up na ron siya nga di sa mo dipinsa. Unsa man yang giingon diri nasa iyaha nga manifestation and motion mga kasama, naman na diri kana sa number 5 niya. Considering the OSG's firm position that the ICC is barred from exercising jurisdiction over the Philippines. Matod pa niya mga sukintig paminaw nga kanang nang ligon ang baruganan sa Office of the Solicitor General nga kanang naang mublak kasamangkin kana bang mupugong sa ICC dinhi sa ato nga jurisdiction sa Pilipinas and that the country's investigative, procedural and judicial system is functioning as it should. And OCG may not be able to effectively represent respondents in these cases and is constrained. So muna mga sukintig paminaw nga kani diri kani nga statement nga function naningon sa and system and judicial system is functioning. Nag-function man lagi di ay. Nag-function man mo na nga matod pa di nato blaka kanang among blakan ang kanang naa nga kuan ang ICC dinhi sa pag-imbestigar nila. Kay nga atua nga kanang kuan nagkuan man kanang naa nga nag-function man ang atua nga balao dinhi atong korte. Muna nga dili siya mo kuan, dili siya mga sukintig paminaw mo kanang dipinsa sa mga respondent. Tabaw dispinsa ni mga kuan ani ron. Basi makapuliki, makapunga-punga mo nagdipinsa karon dito sa Supreme Court, So muna lagi nga kaning ni ang ICC muna kung giingon nga kung kining ICC og dili ni pamulitika ila so naggrabe sad kasamangkin oy bisan gani si Vice President Sara Duterte kanang nang limitado ang pagbisita si kuan god si ang abogado ni Duterte nga si
kanhi Executive Secretary Salvador Medildia. Sukad pag-abot nila dito sa dahig, kaduhara siya nakabisita. Kada bisita, usa ka oras ang limit. Grabiha, ana, uy. Ha? Kay taas kuno ang proseso. Saan man nga mo? Gawas lang nagwag, dili, pamilya mo bisita, kasamangkin, palitan mo bisita dito si kasamangkin galiniya, ana. Pagkasabot silang proseso, pero kana anak intao nang mo bisita. Abogado nang mo bisita. Unya, dili pa man na kumbiktado. Di pa man na kumbiktado. Wa pa man na mahukmi. Ha? So mo na nga, og kanin niya nga ICC, og dili ni sa, og wala ni sa sagol pamulitika, or walay gatingal ani nila, ilahang pangitaag paagi, nga ilang hatagag katungod, ang ato ang Korte Suprema, nga mauy mo imbestigar ni ini. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Standby lang sa kadali, mga kasama, balik na karon taon-taon sa dugang pa mga isgutanan. Ato ang atak na alas 9:52 na sa kabuntagon. Sakto lagi. Daot ta mga sukintig paminaw aning ni laging mga ahas karon nga nang gawas na. Okay, ato tagag pagtagad kay kanang na ang kuan kayo aligre kito mga isgutanan niya kanin na pong ato nin tan-awon arita sa lain sad nato nga mga isyu karon buntaga makasama. Ato lang ang ipatiwas ni Attorney Rufil Banyok ug mang adlaw kay naa naman siya. Puhon mga sukintig paminaw ato lang ang ipatiwas niya. Kay kanang naa nga kuan kayo kanang nang at least nga hinay-hinay na og lugwa gyud ba. Aga matuoran mga sukintig paminaw nga pasabot ana nga dili di ay tanang tao madala og tingal sa kwarta, ha? Ana, Solicitor General, wa naman, ni hands up man sila. Pero kaning uban, nadala pag tingal mga sukindig paminaw, kuha na sa kay, mahal ba mga palitonon sa masabot lang punta, ha? Kana, duda na nato, ha? Nga doon na gitingal, duda na nato. Ano, mga listener nato mo may nag-ingon na, nag-comment sa Facebook. Bagong Pilipinas, Island of the Adik, matod pa ni Theo Toco sa Ginitrix, ha? Naman Joswarin Bintoy, Iramis Chari, naminaw minimo diri kasama sa Ilaya, Calamba, Gihulngan City. Amati kasama, ingon, bumaba na ang krimen sa bansa. Matod pas ning comment na to karon diri. Sige, panday balaod ang Kongreso onya human. Onya dili gyapon gamiton matod pang kasaman Joel Andales, ha. Namalik na ang mga adik sa baybay sir, apil na ang pag-umangkon. Kasama matod pa ni Ma'am Tisay, ha. Sumuna kani diha ni Sikuan, kanang nang baybay Leyte, kanang na sa Leyte at takluban mahinuon to ilahan ni House Speaker Martin Romualdez, pero taga Leyte man kabe sulbara kuno ng krimen diha be. Kinahanglang madakpan tong tuang kuan diha. Kaning ni ang kriminal House Speaker Martin Romualdez. GR Sinyahon. Tanan lang ang mga naminaw na to. Salamat kay ninyong tanan. At ang iyan sunod drama. Angkon ako ang pasultion kay mo sunod na karon dayon. Ako ang kauban Dres Masters Control si kasamang Kisos Minia. Kasamang Ken Galinia Dres Picas Lawa, kasamang Marisa Abadies, kasamang Rimart Pugoy, kasamang Nimuel James Quinones, si Gerald Albiosa, kasamang Robel Boyser atong Chief Technician, kasamang Alan Taladuag Oliver Ates. Ato makauban sa field kasamang Radioman Zen Gallardo, kasamang Paul Lauro, Idol Tweety, Idol Double D, si kasamang JC Sumampong og si kasamang George Sikuya. Ano na lang na ito makaubanan diri DYHP o sa mga naminaw na to sa kahanginan. Ato nga Facebook sa gawa sa nasod, tanan-tanan. Ato nga YouTube, salamat kayo ninyong tanan, ha. Rain Amber Briones, minaw na to sila karon sa Estaca Pilar Bohol. Salamat kayo onya mo na nga mo kuno na to na ato nang hatagag pagtagad kay ingon sila kasamangkin ang kuan kuno ang krimen kuno mingaw na, ha. Kaya unsa man magsigir tag ingon ani, anak ba kamot ba kay numduman na atay mingaw man. Ako na lang inyong ubos nga lagad sa kahanginan. Unya na lang tong nisayaw si kuan na kasamang Ken. Unya na lang tong nisayaw tingali kay wa naman tay oras.
Ako na lang yung ubos nga lagad sa kahanginan kasamang radyoman Benje Olpos Tanghian. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw sa tanang programa sa DYHP karong gabi alas 10:20 kanto sa alas 12 ang takna sa nga gabi mag-uban ta mga sukintig paminaw aton tiwason og hisgot ni uban pa nga mga isyu nga may kalambigitan ang atong lokalidad ug atong nasod. Straight to the point. Salamat kay ninyong tanan, mayong buntag, tatak RMN. Straight to the point.